hinungdan nga nung si Kristo Jesus nag-antos sa krus sa Kalbaryo. Namatay siya gilubong og nabanhaw sa ikatulong ka adlaw. Kaya wala ito mapakamatay si Kristo sa krus para atong kaluyan, para atong hilag-hilagan, o para atong sunod-sunuran. Kaya wala ito mapakamatay si Kristo sa krus para ato ang sunod-sunuron nga mapalansang sanda, o atong hilag-hilakan, o atong kuul-kuulan. Ang Biblia higala nagtudlo nga katong gibuhat ni Kristo sa krus, nagpakamatay siya sa krus, gilubong og nabanhaw sa ikatulong ka adlaw para maangkon higala, para maangkon nimo ang kamasayloan sa imong mga sala. Higala si Kristo Jesus namatay sa krus sa Kalbaryo para maangkon nimo ang kaluwasan. Higala angay kang masayon kay kitang tanan puros mga makasala. Ug tungod sa atong sala, namiligro ta sa kalayo sa inferno. Tungod sa atong sala, higala, nahimulag kita sa presensya sa Diyos. Tungod sa atong sala, nagsagsag na sa himaya sa Diyos. O mawagin nga hinungdan, higala, na ang Diyos, kukla ka nimo, o ipadala niya si Kristo Jesus sa kalibutan. Para higala, mahimong manluluwas. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus sa Kalbaryo, maangkon nimo ang kaluwasan sa imong kalag. Higala, pinaagi sa gibuhat ni Kristo sa krus, namatay siya sa krus sa Kalbaryo, pinagumot sa menyo sa para katuligana, ikaw, maangkon nimo ang kapasayloan sa imong mga sala, ang kaluwasan sa imong kalag. Higala, hinunoa, angay kang masayon, kung ikaw tinuod na naghatag o bilig sa gibuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, higala kinahanglan ikaw maghinulsol. Hinulsulan nimo ang imong mga sala o imong salikan si Kristo Jesus. Gagkatong iyang gibuhat sa krus sa Kalbaryo, mao lamang kato ang paagi nga ikaw maluwa. Katong gibuhat ni Kristo Jesus sa krus sa Kalbaryo, mao lamang kato higala ang paagi nga ikaw mapasiguli ngadto sa Dios. Si Kristo Jesus namatay sa krus sa Kalbaryo para imong mga sala mapasaylo. Si Kristo Jesus namatay sa krus sa Kalbaryo, gilubong og nabanhaw sa ikatulong ka adlaw para higala ang kaluwasan imong maangkon. Higala mao kini ang mga hinungdan, ang rason nganong si Kristo Jesus namatay sa krus sa Kalbaryo, gilubong siya og nabanhaw sa ikatulong ka adlaw. Higala ang Biblia nagtudlo na tungod sa atong mga sala, nahimo kitang kaaway sa Dios. Kaya ang Diyos balaan man. Apan higala pinaagi sa gibuhat ni Kristo Jesus sa krus sa Kalbaryo, namatay siya gilubong sa ikatulong ka adlaw. Kung ikaw magsalig kang Kristo Jesus, higala ikaw nga kaaway sa Dios, mapasiguli sa Dios, o pili na niya kaaway, kung dili usa ka na kaanak sa Dios. Higala sa Kristo si Kristo Jesus. Si Kristo Jesus lang ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Si Kristo Jesus lang ang paagi aron ikaw makaangkon sa maglaom sa himaya. Si Kristo Jesus lang ang paagi na ikaw makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Si Kristo Jesus lamang higala ang makahatag kanimo og kasiguraduhan sa kaluwasan sa imong kalag. Higala ikaw karon nga naglakaw padulong sa Good Shepherd or padung pauli, kung tinuray ka nga naghatag og bili sa gibuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, higala imo siyang saligan nga siya lang ang puntong manluluwas. Wala na ilain, dili si Maria, dili ang mga santos, dili ang reliyon. Kristo Jesus lang ang nagsakripisyo sa krus sa Kalbaryo para sa kaluwasan sa imong kalag. Higala si Kristo Jesus andam sa muluwas kanimo. Kung imo siyang saligan, andam si Kristo Jesus muluwas kanimo. Andam siyang muhatag kanimo o kinabuhi nga walay katapusan kung imong saligan si Kristo Jesus. Higala andam si Kristo Jesus muhatag nimo o kasiguraduan nga imong kalag maadto gayud sa langit kung imo siyang saligan. Ikaw karon nga naglakaw, ikaw nga naglakaw-lakaw, mawalay direksyon, ikaw nga padulong sa Good Shepherd, ikaw nga padulong sa pauli,
Gusto ka ba nga makabaton o kasiguraduhan nga kung mubiyak ka na nining kalibutan na sigurado ka nga dili may perno? Ikala sa ligid ni Kristo. Si Kristo Jesus lamang ang paglaom sa himaya. Si Kristo Jesus lamang ang makahatag nimo og kinabuhi nga walay katapusan. Si Kristo Jesus lamang ang dalan kamatuoran og kinabuhi. Ikala imong tingaling kitagahan og pili antok siya, isakit siya higala, namatay siya sa krus sa Kalbaryo, o gilubong siya o sa katulong kaadlaw na banhaw. Ang panigala na sayon ka ba sa mensahe? Anong gibuhat ni Kristo? Kana nahibaw ka ba sa rason? Anong si Kristo Jesus ang palansang sa krus sa Kalbaryo? Higala, wala to siya magpalansang sa krus sa Kalbaryo para sunod-sunuro na to. Wala to si Kristo na palansang sa krus sa Kalbaryo para itong hilag-hilagan matagpir ni Santo. Kaya gibuhat to ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Tungod kay gusto siya na maluwas ka. Gusto siya na dili ka ma-imperno. Buhat to niya higala aron ikaw na makadasala. Kitang tanan nga makadasala kung musalig ka niya, dili na gayon malaglag. Kung dili makabaton o kinabuhi nga walay katampusan. Kaya si Kristo Jesus namatay sa krus sa Kalbaryo para mapasaylo ang imong mga sala o maangkon nimo ang kaluwasan sa imong kalag. Ang manigala kinahanglan nga ikaw maghinulsol. Kay si Kristo mismo niingon, kung dili ka maghinulsol, ikaw kayo malaglag. Kaya si Kristo Jesus, andam siyang maluwas nimo kung imo siyang saligan. Andam siyang muhatag nimong kaluwasan. Andam si Kristo Jesus muhatag nimo kinabuhi nga walay katapusan kung imo siyang saligan. Ikaw nga naglakaw padulong sa Good Shepherd, higala si manhig kini, ihigog na ka sa Diyos. Ipadala si Kristo Jesus sa kalibutan para mamatay sa mga sa Diyos. Ilabong ang nabangaw sa katulong na adlaw aron kung ikaw balik ka niya, magkabatong ka kinabuhi nga walay katapusan. Dili ka na ma-imperno. Mao kini ang mensahe sa maayong balita. Higala dili maayong balita kung kinahanglan pa ta magpalansang para maluwas. Dili maayong balita kung kinahanglan pa ta nga mosunod sa tanang sugo sa simbahan para ta maluwas. Dili maayong balita kung kinahanglan pa ta muhatag og dako masalakay para ta maluwas. Patigala maayong balita kay si Kristo namatay sa krus sa Kalbaryo. Gilubong ang gabanaw sa katulong kaadlaw aron kung ikaw mosalig dili na malaglag, dili magkabaton kung kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang maayong balita. Ang maayong balita higala madatok ka man o mapobre, madautan ka man o buutan sa imong unahuna. Kasabot ka ma-istato nimo sa imong kinabuhi kung ikaw maghinulsol o mosalig ni Kristo na siya lamang ang buktong manluluwas. Higala ang Biblia na gingon, nakabatot ka sa kinabuhi nga walay katapusan kung dili ka na malaglag. Ang Biblia na gingon, kaya kinigog pa sa Diyos ang kalibutan kung tungod tuloy iyang ipadala ang iyang buktong anak aron kang bisan kinsa nga magasalig dili malaglag kung dili makabaton no kinabuhi nga walay katapusan. Katong gibuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, mao kadto ang pagpadayag sa dakong gugma sa Dios. The Bible says, but God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Kaya ang Diyos nagpadayag sa dakong gugma kanato. Masanglit kita magkanasala si Kristo Jesus namatay alang kanato. Higala, ibukan to ni Kristo tungod kay ang Diyos na higugma kanato. Gihigugma ka sa Diyos. Andam ang Diyos muluwas kanimo kung ikaw mosalig ni Kristo. Isip imong personal na manluluwas. Higala, ayaw paabuta nga moabot na ang imong kamatayon. Kay higala ang kamatayon moabot kini sa takna nga wala nato damha. Ayaw pagtuo na ang mga pituwa ka o ang mga masakiton mo'y mamatay. Ang kamatayon mo'y ipilit. Kamatayon ka, hindi mo mamatay. Ayaw pagsalig ka, wang may sakit, di ka mamatay. Ayaw pagsalig ka, matanon ka pa, di ka mamatay. Ang Biblia nagingon, matamasayon sa atong ugma, kayon sa raman itong kinabuhi. Susama lamang sa inalisngaw, na sa kadiyot pagpakita apan sa dili man dugay mahanaw.
Higala ikaw karon nga nagpadulong sa Good Shepherd. Ikaw karon nga batika na sa Good Shepherd ang nagpadulong na kauli. Kung tinuod nga imong gitagaan o pili ang kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Higala kinahanglan nga imo siyang saligan, imo siyang dawaton, isip imong personal nga manluluwas. Kinahanglan imong saligan nga kadtong gibuhat ni Kristo Hesus sa krus sa Kalbaryo. Mao lamang kato ang makaluwas sa imong kalag. Kaya pili ka mo salig ni Kristo, dako ka ng insulto ni Kristo. Kay katong tanan, katong pag-antos, katong pagsakit ni Kristo, kumato niya para ikaw maluwas. Kung saanay lamang na imo siyang saligan, si Kristo Hesus nag-antos sa krus sa Kalbaryo, isakit siya aron ikaw higala nga mosalig kaniya, dili na malaglag kung dili makabaton o kinabuhi na walay katapusan. Kaya ang Pedro kalungsod wala mag-antos sa krus sa Kalbaryo para sa imong kaluwasan. Si Maria wala mag-antos sa krus sa Kalbaryo para sa imong kaluwasan. Si Kristo Hesus lamang ang nag-antos sa krus sa Kalbaryo para sa imong kaluwasan. Si Kristo Hesus lamang ang buktong manluluwas. Si Kristo Hesus lamang ang makahatag nimo kung kinabuhi nga walay katapusan. Si Kristo Hesus lamang ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Ikala dili ka malangit kung dili ka mosalig ni Kristo isip imong manluluwas. Dili ka masiguro sa langit kung ikaw dili mosalig ni Kristo. Kung sa ka ba kabuutan, sa kung sa ka ba kareligiyoso. Kung sa higala ikaw karon, andam kinahanglan gayon kay ikaw mosalig ni Kristo. Higala andam si Kristo nga maluwas kanimo kung imo siyang saligan. The Bible says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Jesus saves. Only Jesus saves. Stop. The Bible says,